siya nga ang iyang girate, ang iyang anak. Ang gaba pagyud na diri ni hapak namo sa among anak ni Elmer. Unsa man kasultihan, Shane Pearl? Ha? Karma ang niabot ron sa mong kinabuhi. Sige kag panaway ni Jinjin, mao na karma. Karma ka dyan. Di ko mo to, anak ma. Makarma ko, Jinjin. Kinsa na siya? Unsa na siya? Para retarded lang? Makarma ko? No way! Anak ka, o Shane Pearl. Sige, balik ka na tong imong anak. Balik ka sa iyong kwarto. Di man kakagustong ganyan magkakita niya. Ma, lock day ang kwarto. Kung gusto sila makakita, di sila makahingo kay hilak day na ako. Bebe, sultihin ragod ko, Shane Pearl. Usa pa kay plano mo sa bata? Sohon lagi na ko, ma. Paras good sa gibuhat ni mo ni Jinjin. Mahayan mo, Shane Pearl, kung imo ng buhaton. Sama sa pagmahay ko sa gibuhat ko ni Jinjin kani adto sa gamay pa siya. Hangtod midako na siya. Kumuda ko ng bata, ama. Nga maulang gihapon yang now. Dili, jud ko mo ilana niya, ma. Ew! Oh, jud ko, ma. Hain man na si nanay ni mo, Jinjin. Natug man nila. Ikaw, gano'n ka man doon? Huwag ka doon gabi eh. Di man ko katulog nila. Gusto man ko makakita sa akong baby sister. Asa ka siya liwat nila. Na, di ko makatubag yan na imong pangutan na JP. Kaya ang tod karon, wadjud ko makakita na imong mangod. Excited! Ayaw ko makakita sa kumangod nila. Siyempre, gusto ko maghangop sa akong apo. Nay, kanaw, imo ng apo. Ay, kunog sige pangitag laing apo. Si Corazon Pearl, ambot akong ipasabo. Sorry, Lola. Dili ko pa ipakita ninyo ang akong anak. Nga naman yun, Saint Pearl. Kung sa magyurason. Ay na lang kung nasige pangutana. Basta, dili ko gusto makakita mo sa akong anak. Understand? Nibaw ka ba? Nga na-intriga na hinoon mi? Nga nga dili man yung ipakita ay imong anak? Sana. Pikas og naon? Pikas ka dyan. Why bisan kinsa ninyo ang makakita sa akong anak? Kasabot? Oh, hello, sweetheart. Hello, sweetheart. Pauli na dalibi. Sweetheart, ako na sa kong tataod ha. Ako na sa kong palabay sa kina Papa, Paul. Tabangi ko na kong bantay sa mong anak. Ako, Radi ay? Ako? Saman, wadi kay labot? Da, di ko gustong mangilabot sa bata, uy. Labi na, di ko manginahan. Ipaasa man na nato. Saon? Ato mang yun ang anak. Wa ka, milis ang atong anak sa ospital. Naunsa man ka, uy. Imposible ka na yung gisulti. Ni gumaw panganak, tangan din nagnintag. Mo nang, di dyan mabaylo. So, sa ato pa, nakarma jud ko. Mausad na ako pagtuo, sweetheart. Pero, depende rasad na sa anong pagdawat. Da, basta, pauli na lang gud din, he. Ikibantay niya. Magsurok ang akong dugong, magsigig tanaw niya. Lami king tuko.
Shane Pearl. Naunsa man ka? Oh, unsa man dahil mong gusto. Ako siya ihog sagdan. Aron igtugpa sa ubos, buhi pa'y ginamos. Ayaw pagbinuang ha? Ayaw pagdahong nga, tagang kag kamay. Pananglit na kay dautang buhaton sa to anak. Eber. Oh pa, bukoy ko rin sa inyo. Ano naman? Mudo ako sa mga po. Di JP o may Corazon Pearl. Ambot lang pa kung sugot si Shane nga pakita ni mong bata. O ganun dili bisa masugot. Ako ang apo. Pa, o pa'y isa ka tao nakakita sa anak naman ni Shane dito sa bahay. Gawas na lang ni Mama Pearl kay tuwa man siya sa hospital PMI. O, ikauaw ni Shane ang among anak pa. Siya ang jatag sa Diyos ninyo. Ganun ikauaw man. Pa, nakakita mag-ibig ka sa bata. Sa tanaw ni mo, napabagay chance nga mausa pang dagway sa bata? O na chance. Ang doktor mismo may ingon nga dunay Down syndrome ang inyong anak. Mong guluwin. Special child. Maong nakilala sa espesyal na pagtagat pagmahal ninyong magigikan. Ambot pa. Usahay. Yung ginamog na inaana ang itapos kong anak. Pero, doon ko sa bata pa. Nga, siya sound sa gaba nga, paraunta na ako. Ay kapag sultian ha. Ay pag-ingon nga gaba kang natabok karon. Di Corazon Pearl. Saan mo na kadawat pa nga sa itong kaliwat mo na may Down syndrome. Unya, sa ilang Shane, wala man sab. Lugoy na kayo sa bata pa. Ako na lang po ni. Nga nung ingon anak man si Corazon Pearl pa. Mungguloid man siya. Kana ang ito sa bahay. Pero usbon ko, pagbuot ka ng tanan sa Ginoo. Okay, pagbuot man ka na, dili kita makasupak. Ay, hangato karon buhaton ni Elmer. Kasi paano mag-amputan? Nga unta, may kausaban ang inyong anak. Sige, tara. Ato na ta. Kay gusto ko mo dua sa akong mga apo. Kita pa, eh, uli ko na po kung Shane Pearl. Nasta na, ma. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay ko, kapasayloan akong naangkon. Ako